Hugot karon nga gikondena ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM ang aligasyon sa mismong igsuong si Senador Amy Marcos nga doon na matud pa'y plano ang administrasyon nga walay mahitabong election sa 2028. Matod pa ni PBBM, fake news ang maong impormasyon ug angay nga tanggalon ni Senador Amy Marcos ang iyang staff nga mao'y nagpahibalo ni ini kaniya. Ato maminaw na ang tipik sa pamahayag ni PBBM. She should fire her staffer who gave her that information, because you know that fake news hurts everyone. Not only those that fake news is attacking, but also those who are purveying that fake news. The purveyors of fake news are also damaged by this kind of. So she should choose her sources of information. Apan gilimsab nga miresbak si Senador Amy sa maong tubag sa presidente ug miingon nga ang staff sa presidente ang angay niya nga tanggalon. RMN